Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw nining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug aton ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Dan. 31 anyos. Dunay ka live-in ug may duha mi ka mga anak. Ug taga Lanao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong problema sa akong panit. May trabaho ko sa una, apan tungod din akong problema sa panit. Nawalan ko og trabaho og nag-uman na lang. Napo katuig nga nag-antos ko nini akong gipamati. Aron niyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Initas panahon eh. Init ka din sa akong gidjutihan isip gwardiya. Init kung mag-growing. Dako-dako raman ang iriyahan na. Nga akong gigwartyahan. Pasilong sa ako. Kaya mura pagpapaso ang akong panit sa kainit. Di ka pasilong lagi ko. Grabe kainit. Mura, dili ko kaginawa sa kainit. Kay kaptos pa sa kupanit eh. Ako gipapa. Oh. Usa man ning puwa-puwa sa kupanit. Dili pud kumutuo nga nasunog ni sa init sa adlaw. Mura mag nang lipagha og sakit pisliton. Yoy, unsa man ka ni? Tungod sa kainit sa adlaw, Dan. Di man napasok sa kainit sa adlaw. Libagha man na. Murag, may bagang imong panit ba? Katol ba na? Di man. Di man katol, pero sakit. Labi na kung mainitan o sington ko. Mugara ang iyang kasakit. Unya sa akong trabaho, kinalambayagin ko nga mag-roving. Init kaayo. Saan ka na taon, eh? Biko na, be. Ay, agay! Ha? Yawan ka ni mo, eh. Ayaw, pislita. Kay sakit, pisliton. Oh, patambalan ta na, Dan, eh. Matay kwarta, uy. Ako lang na sa ning obserbahan. Kay, basa rin ba ayaw rin ha? Kainit sa panahon. Murag, naggimok pa ang tibok na kong lawas. Ikon pa lang akong lawang og liog. Sama sa kong gibati is bukton. Parang pag-iso pag-ikos pag-ginawa. Mula ko na ako sa pag-rubing eh. Mupahoy sa ko. Tanaw sa nina kong murag ng gimok sa kupanit. Usa maning kadagan ko na ning papuwa sa kupanit. Sa amin, tanaw na ko sa amin ng akong naong. Tanaw na ko diri sa amin sa mong guardhouse. Oh, niabot naman din sa kong aping ug liog ang puwa-puwa sa akong panit. Hala, takhan na tuod, Dan. Lalo na kay simong naong liog, oh. Asa ba di ka nagsakita? So, yan lang nato pa-check up lagi, uy. Wala kita kwarta. May binuhi man tang kanding diha. Ato nang ibaligya, aron makapa-check up ka. Apan dili katol. Sakit, ilabi na ko ni kapon o pisliton. Mugara ba ang kasakit kung panington ko o mabuhat ko sa init? Nabaligya agad na mo ang mga kahayopan aron nga makapacheck up ko sa doktor. Apan, normal naman ang tanan akong laboratory test. Wa magkoy diferensya sa ilawom sa akong lawas. Sa akong panit ra gyud. Maong gidadaran nako ang maong gibati sud sa pila ka tuig na akong pagantos. Antod nga nakaanak na lang mi og duha sa akong kaipon.
Pero imbes nga doon na may anak, naundang na sa hinuon ko sa kontrabaho. Unya, Mag-unsa naman lang kainit, Dan. may yuta patang matikad. Pag-umana lang ko. Anya, musta mo tang gibati ni mo? Kay mabuhat ka mas init. Adila ko mo trabaho kung initin kayo. Musayo lang ko o mga adlawon pa ko. Aron sa pagtrabaho sa uma. O inigdayog sahop sa adlaw. Maayo ni kay ako'y amo. Sa ako lang gusto kano sa akong mo trabaho sa uma. Kaysa manarbaho ko nga mapugos kita og duty bisan init kayo. Sige, Dan. Kaya di sa ka mapugusog panarbaho kung dili yun mo kaya. Nagsigi ka naman nagsuloban ng taas buktong sinina ay bisag init ka ayo, Dan. Ay ba, bayagin ka sa kong gibati ma. Maawa ko ka sa imong panit, dong. Hindi man. Sakit lang gid kayo kung direktang mainitan. Masa nga magsigil na lang kong kao. Aron dili po mainitan ang akong naong ug akong liog. Kaya sakit. Wag yung findings ang doktor, ana. Gipulaan ako pa doktor mo eh. Dako lang minagastos si Mirna. Nahurot-hurot na lang magbaligya ang mga hayupan. Apan, normal naman kung check upon sa doktor. Gi-check up na galing akong dugo. May basig hugaw ko kong dugo. Apan, okay naman sab ko no. Paantuon ko sa doktor o espesyalista. Pero, wa masami kwarta. Magpa-albularyo lang ka, Dan. Ano sama? Ingon ana manggod ko nun na. Basta way findings ang doktor. Tingalit may nabinuang nimo. Nagpadaot nimo ba? Unsa? Suya na to. Basta niya to gustos mama. Di manggod kay ko matutuwa na eh. Niya. Unsaon man na nimo nga wa man ta may bawog unsa itambal ana kay wa may findings ang doktor. Basig sa tambalan o albularyo, may binisayang tambal nga mapadapat diha nimo ba? Paitaw eh. Nganong ako pa may naingon ini. Pasaylo agi ko, Mirna. Wanta pasaylo lang sa ko sa itong mga anak. Lisod gi kay nga itong panginabuhi ron. Tungod din akong gibati. Bisan asa na lang kung nagpatambal. Albularyo o klinik o doktor. Apan, wa gid ko magkaangkon og kaayuhan. Grabe kahasol sa kong bahin. Kay maglisod ako sa pagtrabaho. Unya, may duha pa mi ka mga anak. Aga ko mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man ka kining kalit nga itakboy nako nga puwa-puwa sa panit? Mura siya og lipagha o natilasan. Apan dili man siya katol. Apan sakit lang labi na kung mainitan o panington ko. Ikaduhang pangutana. Nagpatsikap na ko og doktor. Apan normal raman ko no. Gicheck sa mga akong dugo kay basig hugaw kong dugo. Apan mao gahapon normal. Naunsa man dika ko. Ikatulong pangutana. Ang akong lapalapa sakit sab nga itunog, nagpuwa-puwa sab. Ang akong ilong, akong dunggan medyo midako. Mikaylap na gyud sa tibok na kong lawas o maglisod ako sa paginhawa. Delikado na ba ang akong kahimtang? Ikaw pa to katapusan. Bisan asa na lang ko nagpatambal, doktor o albularyo, apan wa yung kumaayo. Dunay tambag ang doktor nako nga moduol kog espesyalista. Maayo na kako ini. Mga pila masab kahi maggasto nako. Kay dako na ba ko gasto ining sakita. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang ako suliran, Dan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Anay na ko si Dr. Rene Obra, magig-uban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Ako motambal sa inyong mga problema mahitungod sa mga ginariling dugas, psychological, emotional, behavioral nga mga problema ug any medical problem. Any medical problem kaya kung usabon ako ka medical doctor. Daghang pamagi mamili mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanaw. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account
kini ang akong suliran. Official writer's page. O diri basta mabuhatan sa 3rd floor, CR Martinez Building, Usmia Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong magkutong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga anger doesn't solve anything. It builds nothing but it can destroy anything. Pero ako mahal ko musulti ana pero napagay panahon ako suko yun, no? Pero ma-release mo na nga itong nasa tunggugan. Pero generally, negative ko may tabo kung suko ka. So, makumbalik ko sa makadagan, sumusubra kang kasuko, do not make a major decision in your life. Kay devastating ang may tabo. Dilimayo ang may tabo. Yan mong decision, dilimayo. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi ka 1 years old, taga Lanao del Norte. Siya ni siya ka Minyo with live-in inonta part. Live-in pa niya, no? Na duha ka anak. Sumasa na ba ito sa drama. So, di pa na ako tubago ng mga problema ni Dan. Sabi akong ipang-greet niya sa Lanao, no? Para assalamualaikum sa itong mga Islam brothers and sisters da sa Lanao, no? Kanabaya ko ng inyong lugar sa Kapatagan, Lanao del Norte. I do not know kung doon ni sa inyong lugar, Dan, no? Mayong pagpaminaw dahil sa mga tagahulog Mindanao, ako mga amigo ng mga doktor, no? May pagpaminaw dahil ni Don Tinapay, Renato Diaga, Nicky Colina, Arthur Sagin, si Ay Caradasa, diya sa Baybay, si Noni Cabal, diya gihapong napita sa Leyte, Almer Alfonso, si Aida Jimmy Abrugar Kalamba diya sa Bohol, no? So going back to our sender, si Dan, punto medikal ang problema ni Dan. Unang pangutana ni Dan, unsa man kahaning kalit nga ni takboy nako nga puwa-puwa sa panit, mura siya og lipagha o natilasan. Apan dili man siya katol, apan sakit lang ilabi na kon mainitan o panington ko. Astang lisura sa dani imong ipagutala na ko dahil kiwa magdugog kita, no? Anyway, describe naman ni mo. Ako lang pagkagpasan mo kita gitawag ng mga atopic dermatitis. More on skin problem ni siya, no? Mga expertise ni nila ni Dr. Buiser o ni Dr. Vic Viralio, no? Mga dermatologist, no? Nati atopic dermatitis, pero kaya ang atopic dermatitis, medyo may pagkatol niya. Murag, malipagha lagi, mangingon mo. Unya kung imong kauton mo sa mote noon, pero kining imong gingon di man katol. Pwede sa ni siyang psoriasis. Kining psoriasis dan autoimmune condition ni siya sa atong panit, no? Baga ang panit nga magpuwa-puwa. Ano naman may tabo man ani? Kay paspas bitaw, paspas ang pag-replace sa anong layer sa skin na di siya pa ma-old enough nga para represent may tabo, magsapaw-sapaw na nariya. Kumuni siya sa mga joints, sa paa, sa naong, sa lapalapa, sa siko, mahalan din siya diya, ha? Kung balikon, mura na siya magsapaw-sapaw nga panit, kay kanang paspas kayo ang replacement bitaw sa mga cells diya sa atong skin. Sige pa siya angay unta nga ilisan. So, naano siya mga tambal, of course. Kung may duman mga tambal mga topical, o kanang topical with pasabot, ipahig nga corticosteroids, no? Pero, balik ko na ko, naaramos Lanao, no? I'm not sure kung there's somebody practicing dermatology diya sa inyong lugar. Kung naamagani, mas mayig makita gini usa ka dermatologist, ha? Ikaduha pangutana, gi-check up naman ko og doktor. Ang pangutana og derma ba pud siya nga doktor. Apan normal naman ko no. Gi-check up sa tanga kong dugo kay basin hugaw kong dugo. Apan normal ra. Naunsa man day ka ako. So pwede sa ka dan og allergy ka, ha? Kaya kining allergy ta mangipagha mo sa ni. No na ako'y experience ani no. Makasaghid lang kog mga mali ako sensitive sa ko no. Di man ta ko Amerikano pero sensitive kay kog panit no. Mamuwa, mamagha niya sugdan nga kung katol pupida dug kaya gud mawa. So akong
tambal, kuan murag kanang ako siyang imnan og kanang mga antihistaminic like diphenhydramine hydrochloride o mga cetirizine o mawar man pod, no? Ug imnan og antihistaminic. Asa maani mga posibilidad may tabo nga nganong ingon ani ni imong panit na normal ra man ka ang laboratory workup sa gingon sa imong attending doctor. Ikatulong pangutana. Ang akong lapalapa, sakit sa ditunog o nagpuwa-puwa. Ang ako nang dunggan medyo nidako. Kailap na kang tibok sa akong lawas. Ang problema, naglisod ako pag ginhawa. Delikado na ba ning akong kahimtang? O lisod ka ginhawa, delikado na kasi mong kahimtang na, no? Kaya kung wala na tayo oxygen mo sa atong lawas, siyempre, sa pa may gamiton na ikuan sa atong dugo, mo man ang oxygen ikuan sa atong dugo para na maayo ang functioning sa atong vital organs sa atong lawas, including our vital organs like heart, lungs, kaning brain, kidney, tanan, no? So, wala na oxygen mo wala, lisod na kayo. So, kung isugyot na, no? Barato naman ng chest x-ray dan. Magpa-chest x-ray ka na ka, kung wala ba yung mga lesions diya, kabara diya sa agyanan sa imong hangin, kay mag-isod naman kang ginaw. Kaya puwa-puwa sa imong lapalapa, sa kung ginaingon, posible niya psoriasis. Kay kining psoriasis, dahil nga ba yan sa lapalapa po ng kuba, no? Kung nabalikon sa lapalapa, sa imong kamot, sa palad imong kamot, o sa ulo, o sa mga joints, na? Mga mga posibleng mga nahitabo sa imo, no? Ikatulong pangutana. Orare kaupat, bilang asa na lang ko magkatambal, doktor o albularyo, apan wala gyud ko mamaayo. Doon na ba'y tambal na, ano ba'y doktor na ako madaulan ng espesyalista, mga doktor, maayo ka na. Kung pila man sa lang ako magasto ni aning sakita. Sa kung naginaingon, more on skin problem ng imudan, muduol ka o usa ka dermatologist, no? Kining dermatologist, usan na sila ka medical doctors, like Dr. Rene Obra, medical doctor mo ko. Yung ako line of specialty is psychiatry. So kining mga dermatologist, medical doctors na sila, ang line of specialty is na mga problema sa panit, sa skin. Ito na kitawag derma, no? Eksperto gini sila, na sila mga kahimanan, pag-diagnose, kung sa may hinungdan, nang naglipagha, ng sakit, namuwa, kaya sa imong giingon nga parte sa imong labas, labi na sa lapalapang, mag-isod na kang kinhawa, naabot na sa imong, sa imong dunggan, no? Apektuhan na imong dunggan, nila nalig ma-diagnose properly, no? So, matagan ka adig mga tambal, kung pananglitan man gani, maliko na ko, psoriasis ni. Matagan ka nga topical nga mga corticosteroids, no? Naidaggan diya nga available. O kung panitan allergy ni, ako ikasugyot nga muinom kag mga anti-allergy nga mga medications like cetirizine or ini mga diphenhydramine hydrochloride or mga Hismanal. Mga inanang mga anti-allergy, no? Daghan man tag mga anti-allergy available. And you have to find out unsa may mga triggers, no? Kung nabay mga irritants, nabay mga molds sa inyo, mga makakuan sa imong kondisyon. Namatay mga ointment kay pahid lang ani anti-histaminic ointments, no? Naana siya available sa itong mga drugstores, no? Ng mga corticosteroids, no? Ito ko sa bayad, depende na kung privado ba nga doktor or government doctor ba ang imong doolon. Kaya kung privado nga doktor, mag-expect namang tanan nga medyo daw nako kung bayad kay mag-charge bagay ng doktor. Ay dili ba po lalim mag-doktor. Kung saan man mag-maintain sa mga status sa doktor, wala palit gasolina. Mag-tricycle naman, mag-badja naman So, charge yun. Pero sa akong practice ako lang ma-share, butarge ko. Pero kung nakakilala ko pasyente nga, wag yun ba yung tao po isuwa na pitaka. Kadagalan ako rin ginahin mo, gawas ka di ko mo charge, tagaan pa na ko sa tambal. Kung tanaw kanina ako nga, mahalon pa na yung relo kasi ako, i-charge sa ka. Okay? So, nakasabog ka dan sa akong gispikan niyo o daghang salamat sa imong pagpadala sa imong sulat-suliran rin sa among stasyonan. Dili ang uban, dili masuko, malikod, dugay matag pagtagaan, kitaghan din madawat ng mga sulat-suliran rin sa among stasyonan. So, Pamolo Basel sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide, Kataka Raman. Daghang salamat o maayong hanggang.